ang recent ron, di ba, sa Department of Interior Local Government, Hmm. nakita na daw nila ang mga secret hallways. Di ay. So, naanagi daw sila'y nakita. So, naanagay ko baga kasama ka na bitang nana sila karoy kanang direksyon. Path, oh. Nana sila ginasubay karon day Maisel. Lo. Di basta-basta. Sumala sa DILG. Ah. Dito daw dapit sa ilahang cathedral dong Erin. Dito gid. Sa Kingdom of Jesus Christ. Sakto gid itong atong interview ka ganina sa KOJC member nga nakakordon gyud ang ilang katedral karong panahon na. Nya di daw sila kasulod kay naa ko nay mga pulis na sa sulod. Imbis na mag-perform sila sa ilang religious activity Radyoman Maisel. But sad to say, sila nga mga member di na makasulod kay naa lagi gipaygayon karon nga search ang atong korpo sa kapulisan. So kana karon ang reason. So murag kung tinuod man gyud nga naa diha nagtago dong Erin. Si Pastor Apollo C. Kibuloy, no? Mao ba ka gyud kaani, no? Bitaw. Kay kinsa wanted for qualified human trafficking og child abuse. Daghan lagi ng utana day 2,000 ka buok ng pulis nga naa diha unya pito na kaadlaw karon hantod ning Wala mga pa oras sa gihapon. wa paghihapon. Oo. Kay ingon ang uban day, kadto si Bin Laden. Pila to? Murag pila to? Pitor ba to ka mga US Navy SEAL nag-operate day? Pero Kuha gyud si Bin Laden. sa ato pa mga kuan, Dito pa gani gihimo to sa gawas sa nasod sa Amerika. Dito sa nasod sa Pakistan ba to? Afghanistan. murag top top agents. Mga kwan kini nga Navy SEAL atong nag-operate. Pito ra ka buok. Unya karon 2,000. Nailhan pa gyud na. Number 1 nga most wanted sa tibuok kalibutan kay terorista si Bin Laden. Gi-operatean lang baga kasama og pito ka pwersa sa Amerika pero positive. Pero ato Ang ato minsan kana na ang pastor. pila ka libo 2,000 ka mga sakop sa gidugangan Philippine National pagsundalo. Police. Naapay mga nilayag diha nga mga FBI agents dai. Naapay uban pa diha nga mga watag basayod ug unsa na silang klasiha sa mga kinini ang membro sa ato ang